karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's Boy. Next week, muliv ko. At imanon na nato ang bahin sa itong kasal. Kasal? Nga nung nakurat man ka. Magminyo ko ta. Nga no? Mo atras ka? Imong i-disappoint si Lola? Ha, Jo? Oh. Di gini mo matik nga makibinyo na ko. Dili man sa ingon. Jo, kay bawagid ka, unsa ko ka busy. Please, klaruhin na lang ko. Aron, di na ko mahasol pa. Makatugot ka pa nga ma-disappoint si Lola. Dili. So, wanay angay pang i-discuss. Magpakasal ta. Sula. Aw, hinuon. Para raman ni Lola. Wa man tingali angay kabalaka. Mahitabo tingali na kung may mga anak ka na unya nga akong atimanon din he. Ngi. Mao man dito gisulti ni Lola nga. Iyang gitupag nga magminyo siya. Mao man dito sinugdanan sa tanan. Patay. Ha? Nakuha nimo ang akong birth certificate o baptismal certificate? Tananin mong records. Pero, Jo, digital na ron ang tanan. O, nagsuguro kong tao nga muliho ka ni. aw, hinoon. Sayo na magiging kayo ang tanan kon, mulihok na ang kwarta. Magi-contact mo sa kong wedding organizer. Mati, Hmm? kinahanglan gid magpakasal? Ang bot ako ipasabot ba? Kinahanglan gid nga sa simbahan? Dili pwedeng sa huwis lang? Oh. Jo, musagot ka si Lola nga sa huwis ta magpakasal. Oh, Ug ayaw kalimot. Ako'y kaslon. Unsa na lang ang ikasulti sa mga nakailan ako. sa ato pa! Ipahibaw gyud ni tanan? I-capital letter magud ug gi-bold pagud. Sorry. Pero, Nga no? Nauwaw ka? Nga mahibaw ang mga tao nga ako'y imong mabana? dili sa ingon, ana. Ang... O nga anong makuyawan man ka? Nga mahibaw ka naman sa mga tao ang atong kasal. Dili ako. Ikaw ang akong ipasabot. Unsa na lang ikasulti sa mga tao nga nakailan nimo nga mga sawa kag parehas nako lang. Kay unsa di ka? Yamuk-muk raman taon ko, uy. Kinsa nang ingon? Oh, Ikaw ang gipili ni Lola. Meaning, dili ka basta-basta, Jo. ikaw ba? Oh, kay unsa pa ko? Bala ka, uy. Oh, Pastilan kanindot yun in town sa akong pamati. Hay, sa katapusan, maminyo na yun in town ang akong apo. Og ikaw pag yun ang iyang mapangasawa. Ha, praise the Lord, yun in town, praise the Lord. La, sigurado bitaw ka nga okay ra nila? Ang unsa man, Kini bang magpakasal mi ni Mati? sa gunang pangutanaha, Jo, Ang ako ba? Basig na kalitan ka lang. pastilan ni mo, Jo. Nahibaw kong dagan kay kag mga pangutana. Pero tubagon ko na tanan ni mong pangutana. Pakaslan ka ni Mateo tungod kay mahal ka niya. Ha? Lula ba yung gid taon? Uy, Awa. la, nahibaw ba yung gid ka ha? Nga dili lang gid siya makahimos pagbalibad nimo. Og buhaton niyang tanan tungod og alang nimo. Mao na. Maya! Iyara kong gigamit, oy. Pero ang tinuod, siya mismo ang gusto mga sawa nimo. Ha?
mituo na gid ko nimo. This is it na gyud. Wala good kay chance. Wa na gyud. Pero happy kay ko para nimo. I'm happy for you. You know that. Seriously. Salamat, bro. Ikaw akong best man, ha? Siyempre. Gubat gyud. Kung di na mahitabo. Kung dili ako, gubot. Pero, naglibog pa ko kinsayang maid of honor. Wa mo ko'y gisuggest si Joe. Ako mo ko na'y bahala sa tanan. Si Jisa. No. Bitaw ka lang. Tuod ba? Si Jisa ba? Imong kuan? Imbitahon mo siya? Well, invited ang tibok opisina, bro. Unsay na? Nganong kisaw kaayo ang mga tao? Hi guys! What's up? Hey! Ay, ay. Nganong ingunanagod ang inyong tinanawan ako? Naunsa mo, oy? I-check lang ang company bulletin sa imong screen, ma'am. Ha? An invitation to... No. Kinsay naghimo ini? This is not a funny joke. Kinsay nagbuhat ini? You think doon ay maka-dare sa pag-post og ingon ini nga joke sa company bulletin? Ha? Jisa? You mean? You mean? Yes. Matthew is getting married. Og tanan invited. Invited ang tanan. Kinsa? Kinsa iyong pakaslan? Taro nga pagbasa. Ha? Awa. No, no, no. No! No! Nganong siya man? Ngano man? Usa man ito po. Well, kining si Matthew na lagi makatubag ana. Mo'y pangutan, ah. No! No! Dili ko masugot! Dili ko masugot! Kang luoy taon. Okay. Guys, nabasa na ninyo ang invitation, ha? Okay, balik na mo siyang trabaho. I-inform natin ka dayon, bro. Aron nga makapangandam kadaan in case may buhaton si Jisa. Salamat sa info, bro. Ano, warning sa daan si Joe. Okay. Ako i-inform si Joe. Bye. Sige, babots. Matt, Humana akong call. Ano sa ba na? nakadungog lang ko sa akong pangan. Si Mon. Siyang nanawag. Iya kong gi-inform nga nahibaw na si Jessa. Og negative ang iyang pag-take. Daan pagid ko. Nag-warn lang si Mon na tingalig may dili mayong buhaton si Jessa. Og angay ka mahibaw aron makasagang ka if ever. Unsa man na nato? Ayaw sa'y problema ha. Tuod, unsa gani mong tuyo na ko? May gustong imbitaron si Lola. Mga taga-merkado nga iyang mga suod. Among mga suod. Way problema. Walay problema na ko. Salamat ha. Salamat nga okay ra nimo nga motambong ang mga taga-merkado. Jo, di sila basta lang taga-merkado. Suod sila ninyo ni Lola. Importante sila ninyo. Mao nga importante sad sila nako. Okay. Akong paibaon si Lola nga okay ka. Sige. Excuse. Murag excited naman siya sa mong kasal. Wala mo kong makabantay nga na-bothered pa siya. Lugawa ka sa. Dili man ko maka-imagine sa mga dagway itong mga tawhana. Hindi ka kita nila na ako nga masulob kong Buddha nga mapaso simbahan. Maglabad, matingali ilang mga utok kung sa pagkahitabo Pero, bisan ako.
Di gyapon ko maka-imagine sa akong kagalingon. Nga magsulubog puda. Mupaso ta nga tunga sa simbahan. Unya mo atubang sa pari uban kang Mateo. Og mo ingon. O Padre. Ngano bitaw gining hitabo, Lord, uy? Ikaw pa nagbuot ini, Lord. Hayal pa man ang suga sa iyong kwarto. Nagmata pa di siya. Unsa ka kung ako siya natuon. Naguna-una ka siya sa mong kasal. Mahungwa pa siya matuog. Naguna-una ka siya na ako. Tuog na ko eh. Wa pa madina na ko pag nang suga. Oh. Kinsa may manawag ng orasa? Oh. Uy, hala. Si Jessa. Tubagkon ko pa kanisa. Oh, Jo! si Mateo. Uy, Jo! Kinsa na? si Jessa. Ako ito ba? Hello? Mateo? Anong ikay mitubag? Nag-uban pa di ay mo arong orasa? Ha, Mateo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!